What's up? Kumusta mga kaigan? Panibagong araw, panibagong Di mo ka, Jamil! Kaingon po kung si Jamil ko ni man di ay ka. Kailan mo ni guys, bintong sa mga wakaila, tanawan nyo sa first vlog. Tong ni audition og G4 sa akong best friend. Nababatay na guys. So karon guys, mga kang among buhaton manong merog ko ano is RP kauban namong mga kabatch siguro 5 ra may kabuok ron din. Ana uban na kang apo ni kayo so magpangaw-kango may aton niya no. Sa asa ta manong? Ato ta sa SRP! Kasadya sa Kasadya ko na lang kasadya ni tagnaan. Kasadya sa SRP no, manong may ato kay nakakita ko sa Facebook trending man siya sa Cebu murag gahapon niya opening. So gahapon is November 8. Yeah, November 8. So November 9 ta karon. Kay Sakay mig rides. oh, trending man siya sa Facebook din nakita na mo. Ay nakita na ko mao tong giagda na ko among kuan mga kabatch nga na diri sa Cebu karon. Then karon nami sa familiar mo ni guys? Plaza Carmen. Di manggod. Plaza sa Cebu. Ano do? Plaza Independencia. Plaza Independencia. Independencia. N. De De. Independencia. Independencia. We did it! We did it! We did it! Yeah! Lo hicimos! We did it! Namin sa Plaza Independencia ron din. Dito rin makita nila sa makabatsa mo, Margie, Dio, Saira, Jerome kung makadong. Aga panday pa. Kunyari din nakado. Ready na. Excited ako. So, before ta magsugod, intro muna para ingnog vlogger. What's up mga? Kang Yun, so ready na kado. ready na. Hawid na ko, hawid. Kay mo na ta. Kailan kang Goku? Katong Dragon Ball. Oh. Kay ba ko siya tiknik tinudluan mga niya. So, ready na ka? Ready na. In 5, 4, 3, 2, 1. Grabe nga, hiwat. Ay, abot na yun, me. Amo sa mga taon sila Margie, ha? Margie! Asa ka sila, ha? Oh, Margie, matay. Gawa mo do. Mga taon sana mo sila guys, ha? Balik na may makita na mo. Ano, hawid, balik. 1, 2, 3. So, nakita na mo sila, no? Yay! Hello! Dio! Si Dio, Saira, Margie! Ingabot namin no sa kasadya sa Cebu! SRP! Kasadya sa SRP, yun o. Yun o. Iba mo nga nung kasadya kay kasadya ni Tagdaan. Uy, lambi! Kung sa'yo gusto niya sakyan kay libre ni Ako libre! Libre ni Margie! Unsa na, wapa mo ka desisyon? Galibog sila kung sa'yo sakyan nila. Balik rami kung makapili na sila. So nakapili na si Bintog sakyan, no? Yay! Rice! Di ba ko na po Bugo! Gago! Yay! Nakapili na sila. Let's do the Vikings! Rock and roll! Okay, roll! SRP! Kami na! Saan? Murag maunag yun, di ba? Ala! My God, Jem! Archie, nirajot na! Uy, hadlong ka, ana, Mars! Anak ka, Mars! Jagat, ra! Puro gitog! Ginagawa mo! Ginagawa mo!
Banana! Sasabihan na akong joke! Mark! Yeah, achieve! First ride, done! Yes! Kaya mura magbong na ko! Ingon bitaw ko ninyo. Malas na yan! Ingon bitaw ko gadlok basta sa loyo. Dapat Kumusta ang first rider ah? Paningot Ha? kong dagkot. Kahilakon! Ingon lagi siya, para, nito siguro bus. Kaya ba mo, sa teknik ka na, isinggit na siya. Saan na pagsinggit? Ah! natin siya, say! Kumusta ang first ride nato niya? Kumusta? Pero mabilin akong joke. Jilan ka nang inig na upito kay nahibilin mong lawas sa babaw. Lagi. Bro! Asa ta sino? Ah, kuro-kuro ang kod. Lagi, ako asa. Hala, gakurog-kurog! Hala! May lamig joke! Guys, na ako sakyan rides kinabyuhan. Barato ra siya, tag 5 ra siya, tag 5. Kaga! Woo! Byuhan to nga rides, oy! Hello, joke. Gago! Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers to me, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me, send me no flowers today. Kumbes, ganahan ka rin, no? Magsaman. Ikabuhi. Wala ko yung tingog. Upo pa ko, gisipon niya. Singgit-singgit pa. Sabay sana ba? Masama, ready ka? Of course. Ha? Atara ko, Wala kang inaatrasan, sabi mo? Yes! Sana! Sakay na to! Ako walang inaatrasan kapag libre. Kawanon, bay. Kawanon, oh. Unsa do? Do, palitay ko rin, do. Do. Nabila na siya. Yay! Palitay ko dito. Doraemon? Yawoy. Doraemon? Di manggot si Ikuan, manggot. Ilokiti. Hello Kitty, manay po namin kung si Doraemon. Okay. Let's try the twister. Ito ha. Let's do this. Ano, may ticket ayak, di mo masakay? Ako na video ninyo. Go mga kaka! Hi mga kaka! So kami sa mag-vlog no kay busy atong founder. So, asar ba to? Para nagpiyong-piyong na. So kami, wala minisakay, kay wala may kwarta. Di ka buhay di ay. Pero di jude kay mahadlo. Pero ay isang sawa. Kita rin marag mamawa, di rin mga bye! Ikaging na ang tuhod ay na. Inabyuhan. Bintang, sabay na film. Lami kayo, lami. Ito yung mo, gatay. Mars, ikaw Mars. Wow! Malumutan si Minto. Naluwaan. Buwangon Kasi kayo. nagawa di mo. Ay, Lucio. Tawa, magipanigot. Tara kang buwaga kag. Luwa na nimo buwag. So mga kinsay mangluwa na to, tanawa ninyo. Tanawa ninyo na ako ipakita nyo. Silan. Ingit. Bisag patay na siya.
Daot mo asa. 何お前はもう死んでいる。 Kita mo to, yan na, bastusan kayo. Mangluwa. Gusta, Mark? Nabili na kong kalagyapon. Inabyuhan. Yan. Pagmasdan ang ulan, unti-unting lumapatak. Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. So, natrap ni dire kay ngano. Wrong timing kay ni Bundak Aguan. Yun, so nituwak na aguwan, naamtan may guwan niya. Pauli na meron, wrong timing kayo. Pero nalingaw mukha mo. Kina. Ikaw do. Lingaw eh. Kay, Gawas ang kalag. kay, Tumor barko nga mulong kay tao. libre man. Mga dyan ay number Thank 1. you, sponsors. Ilista sa hakay, bayaran ra inig. Inig, magkasakay na. Bye-bye.